Libuan ka mga Pinoy sa Thailand ang giabisuhan sa Department of Foreign Affairs nga kanunay alerto subay sa gideklarang martial law sa nasod. Panawagan sa DFA, dili magpaduol sa mga rally ug dili mag-apil-apil sa mga protesta. Giisa na sa departamento ang Crisis Alert Level 2 sa Thailand. Pasabot niini ang mga Pinoy ang ayang mangandam sa posibleng pagbakwit kung kinahanglan. Gawas niini ang OFWs nga mahimong makabalik sa Thailand maura kadtong adunay existing contracts. Ang militar sa Thailand mideklarar gahapon og martial law aron makontrolar ang nagkadaghang bayolente nga mga protesta aron papahawaon sa pwesto si Prime Minister Yingluck Shinawatra. Si Yingluck ang igsuon ni kanhi Prime Minister Thaksin kinsa gipapahawa sa posisyon human gituwang nangurakot og ning abuso sa gobyerno.